mga igsoon, mayong buntag kaninyong tanan. Dili pa ako mapadayon sa unahan, aging sugod sa maayong pamatasan, maayo na katahuran sa among labaw nga magtutudlo. Supreme Divine Master po, Ginito Gabriago, mayong buntag kanimong sir, ban sa tibuok nimong pamilya, mayong buntag usab sa tanan ng mga kauban sa dusi ka Betahan, the Kingdom of Priests, mayong buntag kaninyong tanan. Mayong manusab sa tanan ng mga bishop, mayong buntag sa tanan nga moabot nini atong live karon sa Facebook, no, sa tanan gayud Luzon, Visayas ug Mindanao. Ilabi na sa kongresoon diha sa UST Maryland kay Cardinal Ambrosio Rizani, o diha sa Simirar Antique kay Bishop Arturo Flores Amaba, o kay atong igsoon dito sa kay Brother Jimuel Rodriguez, o sa uban pa nga makadungog sa atong live karon orasa, mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, sa dili pa ako mapadayon niini, daghan karon ang mga pangutana mahitungod nga niini. Ang pangutana mahitungod nga sulpot, no? Aning sulpot nga maora ang pagbuwa ani karon. Mao nga dili man kita makalabaw sa Dios nga mubalik man gayud siya dinho sa kalibutan. Mubalik siya, mao masayang pagbalik, mugawas gid siya, no? Mugawas gid siya. Mao nga niini karon inyong nakita sa Facebook o inyong nadungog sa radyo diha sa 99.3 sa Radyo Vivo, no? Every Saturday from 7 a.m. to until 9 a.m. Inyong madungog, no? Ang programa nga Kingdom of Grace. Mao kana mga kaigsuonan, nga niini karon nga akong ikahatag kaninyo og husay, mao gayud ang ingon sa kasulatan sa Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 12. Aning Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 12. Nganong kaniman ang akong ikahatag kaninyo karon tungod kay daghan ang nagtuo nga di pahibalo sa tanang mga tao nga kanang mugawas ana, mao gayud kana ang mapintas nga mananap nga mugawas diha sa dagat, mao kana ang ilang pagtuo. Mao kana ang ilang pagtuo gikan kana sa tanang nagsangyaw, no? Nagsangyaw nga nagayon magbantay mo ay kanang mapintas na mananap nga mugmaw diha sa dagat. Mao kana ang nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 12, no? Mao ni ilahang gi huna-huna karon nga kanang mapintas na mananap nga adunay pulo ka sungay, serpente man ang ilang gi huna-huna nga mugawas diha sa dagat, literal na mugawas sa dagat. Dili na mga kaigsuonan. Niya ang husay anak mga kaigsuonan, no? Sa Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 12 atong basahon. No, basahon nato. Giingon dinhi, ug ang napulo ka buksungay nga imong nakita. Kanang Pinadayag si Juan Evangelista ang nakakita ana dito sa pulok sa Patmos. Mao nga ningon sa dire
ang Dios ug ang napulo ka buksungay nga imong nakita, kini sila mao ang napulo ka hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom, apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka tanak. Madto diha, ang napulo ka buksungay nga imong nakita mao kini ang napulo ka mga hari. Nga ini muhari sila sulod sa usa ka tanak. Anak. Madto diha no, ang napulo ka buksungay asa sa mapintas. No, mapintas. Mga mananap. Ang napulo ka buksungay ani mapintas nga mananap, mao di kini ang napulo ka hari nga wala pa managpakadawat sa harianong kagahom, apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka tanak. Sa pa, sayon di ay ang hunahuna nga tanang mapintas nga mananap nga mugimaw diha sa dagat nga ano'y napulot ka buksungay, dili kay kada literal nga mananap, kung dili nagrepresenta kini o tao. Kay kaning mapintas nga mananap ang kahulugan ani ano ni? Gobyerno ni. Gobyerno kini ni Kristo, no? Gobyerno ni Kristo. Sa pa si Kristo o kaning mapintas nga mananap usa ni kay gobyerno man ni Kristo. Nga niini ang gobyerno ni Kristo adunay pulo ka sungay nga niini mo ang napulo ka hari nga mulingkod sulod niini usa ka tanak. No? Ani muni ang giingon sa Dios dito ni Juan Evangelista dito sa pulo sa Patmos. Karon atong tan-awon kay kamo siyang napulo ka buksungay nga mao ang napulo ka hari nga mulingkod sulod sa usa ka tanak. Atong tan-awon karon kung unsa ang trabaho aning napulo ka sungay. Ani unsay trabaho aning napulo ka sungay nga sila mohari sulod sa usa ka tanak. Atong basahon ang Pinadayag kapitulo 17 versikulo 16. Unsay gisulti diri sa kasulatan diara. Ug ang napulo ka buksungay nga imong nakita, kini sila no, kini sila aning napulo. Kini sila ug ang mapintas kang Kristo. Ug kini sila, no? Kini sila ug ang mapintas nga mananap. Mao unya ang managdumot sa daotang babayi. No? Kung sa daw kuno ni napulo ka sungay sa trabaho ni managdumot sa daotang babayi. Oh. Ang trabaho sa napulo ka sungay ni Kristo, sila di ay ang magdumot sa daotang babayi. Kana? Kung sa iyang trabaho, atong kadayon ng pagbasa. Dara. Og siya, kaning babayi. Og siya, ilang pagalaglagon. No? Pagalaglagon. Una, no? Una sa ilang trabaho. Pagalaglagon. Sunod. O pagahubuan.
Sunod, ug ang iyang unod pagakanon. Sunod, ug siya ilang pagasunugon pinaagi kalayo. Ato pa sunugon pinaagi sa kalayo, no? Pinaagi kalayo. So, ang nabulok na buksungay ni Kristo, sila ang managdumog sa daotang babae. 50 din daotanan ng babae. Sila na daotang babae. Ang ilang trabaho, pagalaglagon, pagahubuan. Ang unong pagakanon, sunugon pinaagi kalayo. Unsa may katumpas ang pagalaglagon? Ha? Pagalaglagon wadon sa tupa. Aning wala on sila. Aning babae, wala on babae. No? Unsa ni? Wadon kanang babae. Kay dautan man wadon din ang babae. Sunod, paghubuan. Kuhaan o katungod. No? Katungod. Na. No? Kuhaan o katungod. Sato pa, kuhaan sila authority. No? Kuhaan sa authority kaning babae, kuhaan sila authority. Sunod kung pinaagi kalayo, kuhaan o kadatuan. Kuhaan o kadatuan. Kaning babae, kuhaan o kadatuan ng babae. Kana? Sunod kung pinaagi kalayo, kani siya kapungod. Kapungod ni Kristo. Kato pa si Kristo, napungod ang babae. Kani, sa to pa ang trabaho sa napulot na sungay o hari, nga mulingkod sulod sa tatak na sila ang managdumot sa daotang babae, nga pagalaglagon, wadon, pagahubuan, kuhaan, ug katungod. Ang unod pagakanon, kato ka kuhaan ug kadatuan ang babae. Sunugon pinaagi kalayo kapungod ni Kristo. Karon ang pangutana mga kaigsuonan, kaning daotang babae, kinsa maning daotan nga babae? Nganong pwede mong gigiyang daotana nga mao man ni ang naglagon ni Kristo kauban siyang bulok na sungay. Kinsa maning nga babae? Atong basahon ang inyong diha sa 17:4 o 5. Maura gyapon kinadayan atong basahon. Kinsa ni nga babae? Yara. Pinadaya kapitulo 17 bersikulo 4 o 5. Atong basahon. Pero 4 o 5. Ug ang babae, ug ang babae nagbistig purpura o iskarlata, ug may mga dayan-dayan nga bulawan, ug mga batong hamili, ug mga mutya. Sa iyang kamot, anong babae? Sa iyang kamot may kuptan siya nga usa ka kupa nga bulawan nga napuno sa kangil-aran. Pertigin daw tanan ni babae, no? Napuno sa kangil-aran o kahugawan sa iyang pagka makihilawason. O diha sa iyang abtang anong babae nahisula ang tinago. Unsa nga tinago? Naisulat ang tinago nga
Babilonia. Na? Sa abtang aning babae, nasulat ang tinago nga Babilonia, nga batugan. Sa ito pa, aning babae, Babilonia dahil. Pastilan na rin sa unang. Kaning Babilon, ang aning babae, Babilonia din. No? Babilonia din. Sa ito pa si Kristo, o ang napulo kasungay, managdumot aning babae na noong ang Babilonia. No? Managdumot sa babae, sa daotang babae nga mao ang Babilonia, nga hiingin, paglalaglagon, kuhaan mo, what-uni sila, aning babae, aning Babilonia, what-uni. No? What-uni siya. Karon, pagkahubuan, kuhaan sa katumot, aning Babilonia. Sunod, ang unong pagkakanon, kuhaan sa kadatuan. Sunugon, pinagi kalayo, kapunot ni Kristo. Karon kay ang babae, mauman ang Babilonia. Kaning Babilonia, unsa dining Babilonia? Nganong nga si Kristo napumot aning Babilonia? Ha? O kaning Babilonia, laglagon kini sa napulo sungay ni Kristo. No? Laglagon. Ani Babilonia ha. Nga. Pero atong tan-awon. Kani Babilonia ha. Unsa may istorya ani Babilonia? Mani Babilonia, ang hari ani mao si Nabucodonosor. No? Ni atong 606 BC, ang Jerusalem kana nabihag ni Nabucodonosor katong Jerusalem. Nga naman, ano nabihag katong Jerusalem ni Nabucodonosor? Tungod kay gikanangna ni propeta Isaias, kapitulo 46, versikulo 11. No? Isaias, versikulo 11 sa kapitulo 46. Atong basahon ang Isaias. No? Isaias, kapitulo 46, versikulo 11. Dara. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam, no? Gikan sa silangan ang tao sa akong pagtambag, gikan sa usa ka halayo nga yuta. Oo, ako na nga gisulti, ako usab nga pagahinabuon kini. Ako nga gitinguha, ako usab nga pagahimuon. Unsa mo to? Nagatawag sa usa ka langgam nga dumadagit. Sa to pa kaning Babilonia, mao kini ang langgam. No, langgam nga dumadagit. Asa gikan langgam nga dumadagit? Sa silangan. Sa hayot-hayota. Nagkaroon ang silangan nga ipanag na ang propeta Isaias, mauman ang Babilonia. Ano man, tungod kay imong tan-aw, niadtong panahon sa paghari ni Ezekias, dito nag-istorya, kay kani si propeta, ang kani si Haring Ezekias, nagmasakit, no? Nagmasakit si Ezekias. Nagsulti ang Diyos dito ni propeta Isaias. Si Isaias sa Japon. Gisugo sa Diyos si Isaias nga adtuon niya si Ezekias. Nga naman, anong adtuon man si Ezekias? Aron nga papanandamon si Ezekias sa iyang kaugalingon, ay mamatay man siya.
propeta Isaias ni Ezekias. Pag-adto dito niingon si Isaias ni Ezekias, papangandamon siya kay mamatay siya. Di nihilak si Ezekias. Nihilak siya. Talikod siya sa dingding. Sabihan na ng talikod siya sa dingding, nag-ampo siya sa Diyos. Nag-ampo siya. Ngayon siya nga, Ginoo, wala ba ninyo makita ang mga maayon na mga buhat na ako naglakaw sa inyong kabalauran kung mga sugo. Nihilak si Ezekias. Karon kay nadungog mo ni sa Diyos. Nadungog sa Diyos ang pagtampo ni Ezekias. Nadungog. Mga nga, wala pa ka layo si propeta Isaias. Ningon ang Diyos ni Isaias. Isaias, balik dito, balik. Ina si Ezekias, mapasubugon ko ang iyang anino sa napulog 5 kalikan. Di, ibalik si Isaias dito kang Ezekias. Kaya hindi pasibog ang iyang kinabuhi. Atong basahon ko na. No? Atong basahon ang gingon sa ikaduhang sulat sa mga hari, no? 20. Ari ta magsugod sa 14, no? Sa ikaduhang sulat sa mga hari 20:14. Atong basahon. Dara. Hmm. 20:14. Dirita. Unya niadto si Isaias nga manalagna kang Ezekias nga hari ug mingon kaniya. Diri ako na ni siya, ato na ni magsulti niya nga iyang ipakita at tanang mga butang. Mubaking ka dire sa katong dire sa 13. Dito magsugod sa uno para maklaro din nato o kung sa mga panghitabo sa panahon nga paghari ni Ezekias dirita. No? Ni adtong mga adlaw si Ezekias nasakit, nagaungaw sa kamatayon. O si Isaias nga manalagna ang anak ni Amos miadto kaniya o mingon kaniya. Kini mao ang gipamulong ni Kristo. Hikayon mo ang imong balay kay ikaw mamamatay. O dili mabuhi mo ni sulti sa Dios. Unya dili niya ang iyang naong sa bumbong. Ezekias. O nag-ampo kang Kristo nga nag-ingon. Hinumdumi karon, O Kristo, ako nagapakiluoy kanimo. Giunsa ko ang paglakaw sa tubangan nimo sa kasing-kasing, no? Paglakaw nimo. Giunsa ko ang paglakaw sa tubangan nimo sa kamatuoran o sa usa ka higpit nga kasing-kasing o gibuhat ko kadtong maayo sa imong pananaw o mihilak si Ezekias sa hilabihan. O muning tungura nga nihilak si Ezekias, nag-ampo siya sa Diyos kay mamatay naman siya. Kaya kay matinut-anon lang si Ezekias sa paglakaw sa kabalauran tulungan ng mga sugo at ang gobyerno sa Diyos pa. No? Atong padayonon. O nahitabo sa wala pa milakaw si Isaias ngadto sa kinatangwad-an sa syudad na ang pulong ni Kristo midangat kaniya nga nagingon. Bumalik ka ug ina si Ezekias ang prinsipe sa akong katawhan. Kini mao ang ikapamulong ni Kristo ang Dios ni David nga imong amahan. Gidungog ko
ang imong pag-ampo. Nakita ko ang imong mga luha. Ania karon. Ikaw pakaayuhon ko. Sa ikatulo kadlaw, ikaw musaka ngadto sa balay ni Kristo. Tato pag gihatagan siya o kinabuhi, no? Gitigaan siya taas ng kinabuhi, atong padayon sa side. O dungagan ko ang imong mga adlaw sa 15 ka tuig. Pila? 15 ka tuig. O ako magaluwas kanimo niining sudara gikan sa kamot sa hari sa Assyria. O ako magapanalipod niining sudara tungod sa akong kaugalingon o tungod sa akong alagad na si David. No? O si Isaias ningon, kuhaa ninyo ang usa ka tinutang nga igos o ilang gikuha o ilang gibutang sa ibabaw sa kubab o siya naayo. O si Ezekias ningon kang Isaias, nangutana pagid siya. Nangutana pagid siya unsa pagid ilhanan. No, nga siya maayo. Akong basahon sa 8. O si Ezekias ningon kang Isaias, unsa ba ang ilhanan nga si Kristo mag-aayo kanako? O nga ako musaka ngadto sa balay ni Kristo sa ikatulo kadlaw. O si Isaias ningon, kini mao ang ilhanan kanimo gikan kang Kristo, nga buhaton ni Kristo ang butang nga iyang gipamulot. Magauna ba ang anino sa 10 kalika? Kung musibog ba sa 10 kalakang? O si Ezekias nito ba? Usa ka masayon nga butang ang anino mo hilig sa 10 kalaka. Dili, kung dili pasibuga hinuon ang anino sa likod sa 10 kalaka. O si Isaias nga manlagna misingit kang Kristo o iyang gipasibog ang anino sa 10 kalakang sumala sa nahimo sa orasan ni Ahaz. 12. Ni atong panahon na si Birudak Baladan, ang anak nga lalaking Baladan. Ni atong panahon na ang hari sa Babylonia, si Baladan. Pagkamatay ni Baladan, nipuli ang iyang anak na si Birudak Baladan. Dirita. Sa 13, o si Ezekias namati kanila o gipakita nila ang tibok balay sa iyang mahal ng mga butang. No? Balikan na to ang 12 para makaro na to kay kaning 13 gisulti na diri. No? 12. Ni atong panahon na si Birudak Baladan, ang anak nga lalaki ni Baladan, nga hari sa Babylonia, nagpadala og mga sulat og usa ka gasa kang Ezekias. Tato pa, si Birudak Baladan nagpadala og mga gasa didto kang Ezekias. Kay nadungog siya nga si Ezekias nasakit. Nakadungog man to si Birudak Baladan nga nasakit si Ezekias, nagpadala siya ng mga gasa. O si Ezekias namati kanila o gipakita nila ang tubok balay sa iyang mahal nga mga butang, ang salapi ug ang bulawan ug ang mga panakot ug ang mahal nga lana ug mga balay ug ang balay sa iyang nagiban ug sa tanan nga nakita sa iyang bahandi, walay butang sa iyang balay, no? Walay butang sa iyang balay bisan sa tibok niyang gingharian nga wala ipakita kanila ni Ezekias. Tato si Birudak Baladan nagsuko siya nga padadaan ng gasa. Unya kadtong mga tawhana mo lagi na mga kaigsunan, script mo ni subay. No, script. Anong script? Gipaadto sa Dios katong mga katawhan ni Birudak Baladan, gipaadto dito. Ipakita wa po ni si Ezekias, wa po siya
Wala ko siya matingala ba? Kay mo lagi script ang tanan. Aron nga matuman to. Pakita niya tanang bulawan, tanang salapi, nga siyang balay, tanan. Walay usa dito nga wala niya ipakita. Nisulti dayon si Isaias. No? Ingon si Isaias nga manalagna kang Isaias nga hari. Og niingon kaniya, unsay giingon niining mga tao? Nangutana sa Isaias ni Isaias, unsay giingon niining mga tao? Anak siya. Og diin gikan sila nga nanganhiman kanino? Og si Isaias ingon, sila gikan sa halayong yuta bisan sa Babylonia. Ang gikan sila sa halayong yuta nga Babylonia. Sato pa atong padayonon diri natuman gyud nga walay usa nga dili pagadaton sa Babylonia. Atong padayonon diri 15. O siya mingon, unsay nakita nila sa inyong balay. Dito ni Isaias, sumutana siya. O si Isaias mutubag, ang tanan nga ania sa akong balay, ilang nakita. Walay mutang sa akong bahandi nga wala nako ipakita kanila. Ingon din si Isaias, no? Kang Isaias, pamatia ang pulong ni Kristo, ania karon. Ang mga adlaw muabot na. Nga ang tanan nga anaa sa imong balay ug ang tinigong sa imong amahan hangtod niining adlaw pagadadon ngadto sa Babylonia. Walay mahabilin na mulong si Kristo. Mao nagipihag ang Jerusalem. Ang katawhan di sa ari sa Babylonia masikan panunsur. Unya karon bisita ko panunsur. Dili man motoo sa Diyos sa Jerusalem. Di man siya motoo. Mao nga ini ang giingon nga ang napulo ka sungay sa mapintas nga mananap nga sila ang managbuot sa daotang babae nga mao kining Babylonia nga mao si Nabucodonosor. Mao di ay ang trabaho sa napulo pagalaglagon ang Babylonia. Ha? Pagalaglagon kining Babylonia. Pagbubuan kuhaan ang katuon kining Babylonia. Ang pagkakaroon kuhaan ang kadatuan ng Babylonia. Ang sunugon pinaagi kalayo katumot ni Kristo. Karon natuman ba ang Babylonia na ang halis sila Nabucodonosor nalaglag ba sa napulo ka sungay dito sa Israel? Natuman ba kining siya? Mga kaigsuonan, kung atong hinungduman nga ni atong panahon nga si Nabucodonosor nagdanggo sa usa ka gabi nga niining makalilisang kay bulungan kini ang danggo niya. Nagdanggo siya nga adunay usa ka larawan sa tao. Adunay usa ka larawan sa tao nga nabahin sa lima ka bahin. Ang ulo bulawan, ang dukhan, ang bukton sa lapi, ang tiyan tumbaga, ang paa tumbaga o dito sa bitiis puthaw o dito sa tumoy sa tudlo sa mga tiil may bahin nga puthaw o may bahin nga yutang kulunon. Nang kay katong larawan sa usa ka tawo, no, atong i-drawing katong usa ka larawan sa tawo na nabahin sa lima ka bahin, no? Katong larawan sa tao na gidanggo ni Nabucodonosor. Katong larawan sa tao na gidanggo ni Nabucodonosor. Anak,
naglibog si Nabucodonosor. Wa man sa tibalo unsay meaning adto. Aning usa ka larawan sa tao nga iyang gidalgo nga ang ulo bulawan, ang dugan ug mga buktong sa lapi, ang tiyan tumbaga, ang bitiis puthaw, no? O dito sa tumoy sa tudlo sa mga tiil may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang kulungon. Nagkaroon kay kaning mga larawan sa tao ug ang kahulugan sa bulawan mao man si Nabucodonosor. Kani si Nabucodonosor man din ulo nga bulawan. O kani sa lapi mao kani ang Medo-Persia, no? Ang tumbaga Gresya, ang puthaw Roma, ug ang dito mao gyud kini ang nagrepresenta sa Israel. Mo sa Israel ni mao kadto ang kang Jacob, no? O kang Esau, nga mao kadtong Edom. Israel. Nagkaroon kay si Kristo napungot man. Wa pa mapungot si Kristo? Ingon ang Diyos, ingon ang sulti ni Propeta Daniel. Adunay usa ka bato. Kaning bato kinsa ni si Kristo. Adunay usa ka bato nga nagnagdo sa larawan nga gidampo ni Nabucodonosor nga dito sa bahin sa puthaw yutang kulungon ginagdo sa larawan. Ani puthaw, tumbaga sa lapi o bulawan, ining tanan nangadugmok. No, nangadugmok ni sila. Kani, o gilukop sa Diyos ang inihiro kalibutan. Kani, napadpad ni sa hangin nga walay ito nga madapit sa butangan kanila. Ato pa, nahanaw na yung ginhariana. Kani, Babylonia, Gresya o Roma, nahimong ecclesiastical sa tibok kalibutan. Apan nagdugmok ni sila tanan, nagdugmok. Kani nagdugmok ni sila. Karon mga kaigsunan. Ato ang tan-awon karon. Ani kinong nawala naman sila, nawala. Pagkawala ani nigawas tayo ang isulti nga isulti dayon sa Dios sa Ecclesiastes 1:9. Mubalik man ni aning Babylonia ha. Mubalik ni Babylonia ha. Ang Ecclesiastes 1:9 nagsulti man ang namao kani adto mamaugma ang nahimo kani adto pagay mo ugma ug walay butang bago ilanan sa adlaw. Tato pa kani siya tanan mubalik ni. Karon ato man tan-awon, ato man dat-on karon. Dinhi sa bagong kalibutan naman. Anong naanaw ta dinhi karon mag-istorya? Kay ang Dios nagsulti, wala alit ko ang istorya sa Israel. Nahimong biniyaan sa walay katapusan. No? Nahimong biniyaan sa walay katapusan ang Israel. Sa to pa wala na dito ang istorya sa Dios o naana sa usa ka nasod nga gipamatud-an ni Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 22:23. Ingon siya, wala bagayon kamo makabasa sa kasulatan Bible. Ang bato sa mga magtutukod di sa likway, nahimong puluhang bato sa kamag-ang buhat ini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong kayo busa sultihan ko kamo ang mga Hudyo, mga Pariseo nga ang ginharian sa Dios pagakbakong gikan kaninyo ug igahatag madto sa usa ka nasod. Sa wala na ditong istorya na anak sa usa ka nasod gibalbinan anak. Mutuo magkatali ng Hesus Kristo. Si Hesus Kristo nagsulti mismo nga ihatag sa usa ka nasod ang ginharian. Kung hindi ba dito mutuo? Basi nagtakuban mo na inyong Pangulo si Hesus Kristo. Kunya wa mo mutuo sa gisulti ni Hesus Kristo. Na ihatag ang ginharian sa usa ka nasod. Di
Bang? Oh, tato ka mag-istorya ta karon. Ya sa usa ka nasod nga iyang gibalinan. Ha? Mag-istorya ta karon. So sa ka nasod nga iyang gibalinan. Pero unsa may formula? Yung gihatag ni sa usa ka nasod unya ang nasura. Wa ka hindi din sa Biblia. Wa ko gisulti ni Ginoong Kristo. Ang Ginoong sa Kristo ihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini. Wa siya mag-ingon ug unsang nasura diha iyang gibalinan. Wa niya hindi unsang nasura. Pero gisulti niya ihatag sa usa ka nasod. Muli atong pangitaon karon ug asa ka nang harian ni gibalhin. Kay dili na sila. Nabungkag na sila. Unya kay Babylonia na sila kalusot. Mubalik ang una. Kaya ang kriteriya karon mga kaigsunan nga gitugtad sa tibok preacher sa tibok kalibutan unsa? Ecclesiastes 3:15. Sa diha sa kanhing panahon o sa umalabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios kadtong miagi na. No, ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Sumanggawas sila. Kinahanglan mo angkon nga sila. Tan-aw na to ang tinuod ako. Ari ta sa Ginoong Kristo. Kay ihatag sa karason. Ang sulti ni Ginoong Kristo na ihatag sa usa ka nasod diara. Ato ning irison. Ani? Ha? Pag ingon ni Ginoong Kristo ha, inatin niyo mga kaigsunan, si Kristo nagsulti na ang ginharian no? Ginharian. Isa yung ginharian ni Kristo. Ginharian ni Kristo, mo kay ginharian sa Dios, ano ni usalam ni. Oh. Ano yung ginharian sa Dios? Gihatag ngadto sa usa. No, usa. One. Gihatag sa usa ka nasod. Ana, ihatag sa usa ka nasod. Wala gisulti ni Kristo ang nasod gihatagan. Pero masabtan nato nga kanang ingon nga mamunga sa mga bunga niini. Unsa man na? Sa to pa mamunga ni Kristo. Sa to pa nagtuo ni Kristo. Sa to pa kay ang anong nasod ana nga gihatagan namunga sa iyang Kristo. No? Nagtuba na si Kristo Dios. Ano na karon? Atong pangitaon ani nasura. Mutukan karon sa atong husay. No? Kinahanglan atong basahon ang usya sa Dios. Ang usya sa Dios mutukan gid na. Ingon siya, tapos sa duha kaadlaw ipahuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulo kaadlaw kita pagabanhaw niya o kita magapuyo niya sa iyang katubangan. Unsa man ito? Tapos sa duha kaadlaw, ani? Duha kaadlaw. No? Iyang ipahuli ang atong kinabuhi sa ikatulo kaadlaw kita pagabanhaw niya. Banhawon niya. Nagkaroon hindi man pwede mo una ang 2 o 3 kung wala yung uno. Naagi 1, 2, 3. Ha? Nagkaroon kay ang duha ka adlaw sa Dios man eh. Ano yung duha ka adlaw sa Dios man eh? Sa to pa ikatulong ka adlaw sa Dios gapon. Atong tan-aw karon ang katumbas aning duha ka adlaw iya sa Dios o iya ko sa tao. Ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 2:3. Unsa gingon? Mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang nga tinago nga ang usa ka adlaw maingon usa ka libo ka tuig. Dili usa ka adlaw usa ka libo ka tuig man diay, sa duha ka adlaw 2,000 ka tuig. Karon yara ang usay. Para makita nimo ang nasod nga gibalhingan sa ginharian sa Dios diha. Ay duha ka adlaw man ilang katumbas
2,000. Oh, kita niyo? 2,000. Biblikan, 2 ka adlaw nga iya sa Dios. Imo ni siyang kuhaan. Asa man ka gamit sa pagkuha ani? Kinahanglan ibalik ka sa Jerusalem. Nga naman, ang Jerusalem tumbanan sa istorya sa Diyos na ini Jerusalem, nahiulit sila human pinabas sa Babylonia nga sila pagkalusor. Ano sa nahiulit ang Jerusalem? Pinaagi dito ni Zero nga nagsulat siya og decree nga ipayuli ang Jerusalem. Nahiuli ang Jerusalem sa tuig negative 457. Noong sa tibok kalibutan negative 457. Pagbayos mo pila 1543. Unsa istorya? Oh, 1543. History na nga ini niabot si Lopez de Villalobos sa Pilipinas. O, sato pa, Mount Aisonan ang nasod na ginatawag sa Ingarian, Pilipinas. Ay, dili na ba pwede mangita litra por litra ng Pilipinas? Kaya isulti nila na 1543, niabot si Lopez de Villalobos sa Pilipinas. O, paghabag sa Ingarian sa Diyos, sa usap na nasod, Pilipinas na ang hinatagan. Sukod mo niyo. Di mo ni tumutumo. Ha? Sukod ni. 1543. Na, ngunit paghatag sa gingharian. O ang prueba nga ang gingharian, wala na sa Israel, ay nakakasal sa kanasod. Gihatag ang gingharian. Kung di, namunga man sa Kristuan ng pagtuo. Namunga ba? Namunga. Kay human pagdawat ni Lopez de Legazpi, pag human pagdawat ni Tupas na hari ni Humabon, kato si Tupas, gibunyagan to sa usa ka pare nga Grigo. Kasi Father Diego de Herrera. Ni anang 1568 mo to'y pagdawat niya. Usa to pa nagpadayon ang Christianity sa Pilipinas. Nagpadayon hantod karong panahon na katong mga Dominican missionary, unsa pa, Jesuit missionary, Recollet missionary, San Franciscan missionary, ug uban pa hantod karong panahon na naagi mga missionary nga nagtuo nga si Kristo Dios. Mo na gipalaganap sa tibuok kalibutan. Karon, atong tan-awon karon mga kaigsunan, kay mubalik ng aning Babylonia. Mubalik ba ni? Ha? Mubalik ba ni? Mubalik. Kung kinita ka makakita ani og wala ko sukod, ang kinudlong panahon sa Diyos pila. 2,520 katuig. Muna siya tawag og appointed time. Appointed time of God. Asa ang pagikan na Brad? Muna pangutana. Asa ang pagikan na 2,520 katuig? Naa ba na sa Biblia? Atong basahon o atong sulbaron. Dira. Atong basahon ang gingon sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 7. Kay mangutana man diri, tanawa buot solving problem ko sila. Mathematics na ko sila. Aning kalibutan mga kaigsunan, solving problem. No? Di ka makasulbad ani without mathematics. Ha? Ang kalibutan, 4 factors. Ha? Bible, history, mathematics, and science. Muli magpuyog mga kaigsunan. Aron makakuha ka sa mga tinago din sa kalibutan. Ha? Atong basahon ang gingon sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 7. Imamumana ng layon, asang magikan na ng 2,520 katuig na appointed time with God. Brad, nga ang appointed time o ang appointed son, si Pastor Kibuloy naman. Tanaw na ito ang kaigsunan. Daniel Kapitulo 12, versikulo 7. Dira. O nadungog ko ang usa ka tawo nga nasang uban sa lino, nga dito sa ibabaw sa katubigan sa suba.
nga sa diha nga gibayaw niya ang iyang kamot nga tuo ug ang iyang kamot nga wala paingon sa langit ug nanumpa tungod kaniya nga nagapuyog sa walay katapusan nga kini mahitabo sa usa ka panahon sa mga panahon ug tunga hinuon sa panahon. Tanawa mga kaibigan. Unsa mo to? Ug mahitabo sa usa ka panahon, mga panahon o tunga sa usa ka panahon. Kinsay makasulbat anak aron mga kaigsoonan. Ani usa ka panahon, mga panahon tunga sa usa ka panahon, anong number na siya? Kinahanglan nga motumit tao mathematics. Aron na makita nato masulbad nato ug atong mapangita ug unsa asa nagita ng 2520 ka tuig. Nag-ingon nga appointed time of God. No? Usa ka panahon, mga panahon, ug tunga sa usa ka panahon. Kung sa dili, ano number? Sato pa, papasa na natin eh. No? Dili talong papas. Atong ilis na rin. Tira. Oh. Tanawan niyo mga kaigsoonan ha? Usa ka panahon, mga panahon, o tunga sa usa ka panahon. Ha? Maniha? Ano number na siya? Equals naibibig ng Diyos. Atong basahon sa pinadayang 12:6. Muna given number. Di man ta makasulbad na walay given number. Dara. Pinadayang 12:6. Dara ug ang babae ni kalagiw ngadto sa kaminawan diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo, 200 ug kanuman kaadlaw. Ato pa usa ka libo, 200 kanuman adlaw. Ato pa 1,260. Muni given number. Given number na siya. Anong number na siya? Muna gitawag og let x equals the number. Anong number? Anong siya? Anong number? Karon, atong husayon ni. Husayon nato ni. Kanang kay let x equals the number na sa to ba ang usa ka panahon x plus mga panahon o x ug tunga sa usa ka panahon plus 1/2 x equals 1,260. Na x plus 2x pila? Ang katumbas aning x 1. Sa to ba x plus 2x equals 3x plus 1/2 x equals 1,260. Karon hindi na ta maka-multiply ani. Di na ta maka-multiply ani kay kani siya fractional na ni. Fractional. Sa to ba 3x plus 1/2 x equals 1,260. Ang atong dahil ani ang common denominator ani 2. Mao nga para maka-multiply dayon ta. Makagamit ta sa rule sa algebra. Nga giingon sa rule sa algebra nga multiply both terms by the least common denominator. Ang common denominator 2, no to. Mao nga 2 open quantity 3x plus 1/2 x equals close quantity na ngayon 2 open quantity 1,260 close quantity. Mo na ni ang ingon nga multiply both terms kaya both terms na niyo. Diba? Mga 2 times 3x kila 6x plus
1/2 x. Oh. Ngayon, dire. 2 times 1, imo ni kadua ni 1,260. Ha? Oh, dala ko. Para makabalo mo. 1,260 times 2 pila? 0, 12, kilo 1, 2 times 2, 4 plus 1, 5. 2 times 1, 2. O, 2,520. Ngunit tubag. No, ngunit tubag, ang ingon na appointed time of God. Ngunit appointed time of God, atong kanon. Sa to pa, ang answer ani, pila? Pila ang answer ani? Ha? 2,520. Oh. Tara. No, tara. 6x plus 1/2 x equals pila? 7x. Oh. 7x, kaya x naman eh. No? X, 7x. No, 7x equals 2,520. I-checking na to, nga, ano yung 2,520, atong i-checking, kung gawas pa rin given number, nga 1,260. 2,520 divided by pila? Pila i-divide na to? 1,260. 2,520. I-checking na na siya, magawas pa ng given number ng 1,260. I-divide na ito na siya sa answer ng 7. 2 times 7, pila? Divide man. 2 divided 2 times 7, pila? 14. No, 14. 14? Tara. Tara. Ano eh? Pilit eh. Times man eh. Times ha? Times. Divide. 2 divided by 7, di man tama ka-divide. Ito man eh, kamay man. So, 25 divided by 7, pila? 3. No, 3. 3 times 7, pila? 21. Oh, answer na siya. So, subtraction. No? 5 minus 1, 4. 4 divided by 7, dili ka maka-divide, kaya kamay hapon. No? So, mo bring down na 2. Sa to pa, 42 divided by 7, pila? 6. 6 times 7, pila? 42. Answer, 0. 0 divided by 7, samo, di kapon. Bring down, 0. 0 divided by 7, 0 yan siya. Muli answer. Sa ito pa, 360. Ang usa ka panahon, 360. No? 360. Mga panahon, 720. Tuma sa usa ka panahon, pila? 180. Ato tanawon. Tinuod ba? Ang given number, 1,260. 0, 8 plus 6, pila? 8. Oh. 16. 81. 7. Umani 6, 16 na, 81. 7, 10, 11, 12. 1,260. Ni bawas na siya. Muna given number.
Mao nga ang tinudlong panahon nga 2520 katuig, gikan niya na siya sa usa ka panahon, mga panahon o tunga sa usa ka panahon. Muni appointed time of God. Nagkaroon kay pagalikon na nato ning Babylonia by subtracting 2,528. Ato kuhaan anak. Taas ang po. Pagalikon na nato ning Babylonia nga sinabi ko ng son. Ni ato 606 BC. Anak, pili answer. 1914. So, ano sa istorya sa 1914? Nigawas. Ako sa nigawas. Ang Iglesia ni Cristo. Na ang Pangulo ani si Brother Felix Y. Manalo. Nigawas sa 1914 nga niiling ni ampun si Brother Felix sa Manalo nga langgam mananagit. So, walay kalahian o panalagit o gumadagit, usaran na siya. Mamay, ampun man sa langgam nga mananagit, sabo pa nga niiling siya ang espiritual nga Nabucodonosor, si Manalo. O sa 1914, iya magitugon ang Iglesia ni Cristo nga niini ang mga tao karon nanago sa ngalan nga Iglesia ni Cristo. Katupataguanan din na pagkaisunan ang words na Iglesia ni Cristo. Pero behind niya na, dili mo tuo nga si Cristo, Diyos, mo na prangka nga pagkaistorya. Nagkaroon. Kaya kanaman 1914 na ito po ni Felix Manalo nga dili totoo sa Diyos sa mga Kristiyano. Naaday gahulak. Unsay gahulak ani? Balik ko na to ang inyo. O ang napulot na magsungay na imong nakita, asa na sumaya sa mapintas ni Manalo kang Kristo. Ang napulot na magsungay na imong nakita, maong napulot ka hari. Sa ito pa kaning sumaya, hari. No? Hari kayo. Naguling ko sulod sa usa ka takna. Kauban aning mapintas ka man na. Nang kay kaning napulot na sungay, kung kaning Kristo, magpumot ay sila sa daotang bakay na mao ang Babylonia, nga mao kini ang Iglesia ni Cristo. Ha? Iglesia ni Cristo. Dahil yung Babylonia, pabalikon na ito eh. Ang ano ibalik man eh? Tungod sa ingon. Ang namaong kaniadto mga ugma. Ang naghimo kaniadto pagimong manugma o walay butang bago ilanom sa ito. History repeats itself. Mubalik din siya. Pero dili na po sila matamay tungod kay partakers sila sa drama sa Diyos din sa kalibutan. Mubalik na sila. Anong partakers sa unang panahon, mubalik na sila karon. Kay mubalik naman si Kristo din. Mubalik na sila. Muna sa mga adlaw, naana sila, inigtampo sa lamisa. Diya, makita na mga partakers kung gawas na sila. Mga 1914, sila yun na ang Kristo. No? Sila yun na. Nagkaroon. Ha? Ang trabaho sa napulo, maglaglag sa babae, magdumot sa babae, pagkakuhaan, ang unod pagkakanon, ang anak ay sila. Mauli na ang laglago. Kaya dili man sila totoo na si Kristo Diyos.
Unsa po'y rason nga dili sila motuo nga si Kristo Dios? Ha? Unsay rason? Tungod kay naay bay ingon nga kung si Kristo Dios naabay Dios nga mamatay. Muni rason ng mga tao. Naabay Kristo Dios nga ilang sa krus. Ha? Naabay Kristo nga ilang sa krus? Muni rason nila. Matura kayo na ang Kristo. Wala nila masabti na ang gisubay ni Jesucristo is script. Wala pa maabot si Jesucristo na anay script nga gisubay. Di panagtang adaan. Ha? Di panagtang adaan. Wala si Jesus. Ingon niya sa script. Ingon niya. Ingon si Isaias. Sa bata pa si Israel, nang siya gigugma ko. Itawag mo ang akong anak gikan sa Ehipto. No? Itawag niya ang anak gikan sa Ehipto. Dito na po ingon. Alam na nato mataw ang sa kabata ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang kabaga. Script na ha, script. Bantay. Si Daniel nagsulti. Wala pa si Jesus. Gisulti na ni Daniel. Ingon si Daniel. Kapituan kasimana mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasigli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamataron o sa pagpamatuod sa pananaon o sa panagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Muli ha, di panang nananaan na sulod ang kapituan ko sa mana adunay Misayas. Kung katong Misayas si Jesus. Ibalo mga anak. Busa ibalui og sabta. Nga sa pagmula sa sugo sa pagpayuli og sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas. Ang prinsipe mapito kasimana o kanuman o duha kasimana tukuron ini pag-usab o ban ang dalan o ang puta bisan sa samot mga o tapos kanuman o duha kasimana ang Misayas pagabagyo o siya walay bisan unsa ang katawhan sa laing prinsipe mao'y tumubas sa syudad sa balakwian o ang katapusan ni Ana mahiuban sa lahat o bisan hangtod sa katapusan may guba ang mga pagkalumpag gitagal na o siya magatuod sa likong nga tulog uban sa dagan sulod sa usa kasimana. Mao nga lain script sa tapos sa kanuman o duha kasimana ang Misayas pagapatyon. Dili mo sabton mga kaigsonan nga si Kristo Jesus gilansan o namatay dili na siya Diyos. Diyos siya. Diyos. No, Diyos. Kaya siya man ang nakaiko sa istorya. Siya man ang Misayas. Napabay laing Misayas gawa si Jesus? Wala na. Si Jesus ang katapusan na saserdote, si ang high priest. Tama ba? Atong basahon sa Biblia sa kasulatan. Hebreo kapitulo 9 bersikulo 11. Inig-abot na ni Kristo ingon nga labaw saserdote. Dili din na high priest. Si Jesus na to ang high priest. Siya man to. Na siya ang high priest ay siya ang katapusan na migula gikan ni Adan padulong niya.
Siya ang ikasasinta ng kaliwatan, gikan ni Adan padulong niya. Mao nga siya pud ang nagsulti na ang ginharian ihatag sa usa ka nasod. No? Ihatag sa usa ka nasod. Siya ang nagsulti. Dili na to na pwede na bukon ang istorya sa pag-inom na ihatag sa usa ka nasod, unya ang nasod ay gitagan Pilipinas man. Di na to na pwede nga bukon. Kay kung bukon niyo na, labaw na mo niya. Diba? Labaw na mo niya. Dili na labaw ang Diyos, kamo na'y labaw. Muna'y laktod ng pagka-istorya. Kamo na'y labaw, dili na ang Diyos. Kaya ang Diyos na sulti, ihatag sa usa ka nasod, mamungas mga bunga nini, unya bukon ninyo. Ha? Dili mo mutuan ang isulti, na ihatag sa usa ka nasod, niya unya ang nasod ng gihatagan Pilipinas. Ang gusto ba ninyo na ang nasod ng gihatagan na mamungas mga bunga nini, dili ninyo ang puno ng Pilipinas. Ano man, dili man kamo ang naka-discover na ang gibalhinan sa usa ka nasod, gibalhinan sa ginharan diha sa usa ka nasod, Pilipinas, dili man kamo. Mo na inyong bukon. Ha? Inyong bukon kana. Araw na magpabilin na ang inyong ginharian naa sa Israel. Ha? Naara sa Israel. Bawi ato giingon din sa kasulatan nga nahimong biniyaan sa walay katapusan katong Jerusalem, katong Israel. Wala na dito na, wala na. No? Sa priba, na naman sa kanasod, latag man. So wala ni dito. No? Masabtan nila na to. Karon, malayon ta. Alin na pulo ka magsungan nga muhari sulod sa katak kauban sa mapintas ng mananap na ang ilang laglagon ang iglesia nga ni Kristo. Anak man mo laglagon. Unya ang ilang lingkuran sulod na sa usa ka takna. Dili na kita. Ay mangutana man dayon mo. Alam na pulo sa sungay buhari ng anak sulod sa usa ka takna. Pila man ang usa ka takna. No? Pila man ang usa ka takna. Ang pamatuon ana kanang usa ka takna. Atong basahon dirita sa Números 34. Números 34:14. Adili sa to sa adili sa Ezekiel. Ezekiel 4:5. Tara. Ezekiel. Dili kay akong gibutang kanimo ang mga tuig sa ilang kasalanan. Ingon lamang sa gidaghanon sa pila ka adlaw. Bisan tutulo ka gatos sa kasiyaman ka adlaw. Kung sa dili ta sa katong giingon nga ang usa ka adlaw kon. Ang adunay usa ka adlaw nga ang katumbas usa ka tuig. Napoy usa ka adlaw nga ang katumbas usa ka libo ka tuig. Amo tong giingon ganina. Napoy usa ka adlaw nga katumbas 7 days, no?
Dirita. Ang usa ka takna Anong usa ka takna? Atong tan-awon sa kani atong kalibutan. Ani atong kalibutan? Ani na say ang tawag longitude. No? O na siya tawag o latitude. Nanata sa science ha? Sa science ta. Ano siya? North Pole o South Pole? No? East o West? Ano siya mo ni Ecuador? No? Ecuador. Matang buhit, adunay 15 degrees. Kani atong kalibutan, atong Earth, nani siya orbit. No? Orbit. Anong orbit? Anong 15 degrees? Imo na siya i-multiply sa tuyok niya ng usa ka adlaw. No? Ang tuyok niya kung magikan dire, padulong dire, usan ko dire, aduna na siya 24 ka oras. No? Oras. Sa usa ka tuyok, 24 oras na siya. Kung imo na siya i-multiply, 15 times 24, no? 20, 4, 5, 6, 10, 1, 3, no? 360. Sa pa ang usa ka tuig, dahil adunay 360 days. 360 days. Karon ato na tudan-on sa gimon na ang usa ka adlaw ang katumbas usa ka tuig. No? Tuig. Lagay 360 days na usa ka tuig. Sa to pa mahimo ni siyang 360,000 days. Ano mahimo ba na siya? I-times mo na siya sa oras. No? 24 oras. 36 divide by 24 pila? 1. 24. 6 minus 4, 2. 3 minus 2, 1. Ato pa 12. 12 divided by 24, delete, bring down 2, o 0. 120 divided by 24, pila? 5. Diba? 5 times 4, 20. Carry 2. 5 times 2, 10. Plus 2, 12. Ato pa 0. Diba? 0 divided by 24, 0. Tama? Bring down 0. 0, 0, 0.
days. Imo ni siyang i-divide, aning 15,000 divided by pila? 2,800. 360. Aron makita nimo kung pila ka 2,800 anang 15,000 days. 15 divided by 360 kamay man ato pa gikan dire buhulang ka pa padulong kanila ato pa 1,500 i-divide mo sa 360 pila 4 tama 4 times 360 ay tama tawag ko 4 times 0 0 4 times 6 pila 24 ito 4 times 3 12 plus 2 14 minus 0 ani 0 minus 4 anak B unang isa tato pa 10 minus 4 pila 6 tato pa pila na lang ni 14 4 0 na wala na tato pa 60 divided by 360 pila B yapon tato pa bring down 0 600 divided by 360 1 copy 360 0 pila 10 minus 6 4 ani 5 na lang na 5 minus 3 2 240 tato pa 41 years 240 ilang days tanong di ma-divide mo na sa binulan 240 i-divide natin na sa binulan na 30 ang answer na pila 8 times 0 0 pila 0 tato pa usa ka na sa Diyos ano may 41 years 8 months no 8 months and 0 days mo ni ang paghaharian sa napulo ka sumay ni Kristo anang na 41 years no 41 years 8 months mo ni ang ilang bahilot ng pulo aron na sila ang maglaglag sa babae nga mauang iglesia ni Kristo. No? Karon tinan-aw na to kanang napulo na ang kasungay. Kinsa man na sila? Naghisgot ang napulo kasungay ni Kristo. Kinsa man na sila? Bumalik ka sa Israel. Sa Israel, adunay napulo ka mga mag-uukog. 14 na sila, pero ano ba ako pa ito'y apel? Si Joel o si Abia o si Baras o si Ura. Diba? Ito'y apel. Ari ka sa napulo. Sa una sa napulo, gikan na ni Eponyil, Aod, Gideon, Tula, Jair, Jipti, Ibsam, Ilon, Abdon, Samson. Muni ang napulo ka mga magpupugog sa Israel. Mubalik na lang sila. Pagbalik nila, di man pwede nga way lawas. Lagi na si lawas. Pagbalik nila rin, mao kadto ang napulo kadako nga gikan sa Burliyo, yabot sila dire. Nga ang una sa napulo ka mga dato, kinsa man? Mao dayon to sila si dato, no? Sila si dato puti. Mga dato ni sila. Isa pa, si dato Sumakwil. Isa pa, si dato Bangkaya. Tulo na. Isa pa, si dato Dumangsil. No? Dumangsil. Isa pa, si dato Dumalugyo.
Do. Dato dumalugdog. Isa pa. Si Dato Maibrong. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walang pag-upat. Padayon ta. Si Dato Dumangsul. Ani? Dumangsil. Aso, ani? Dumangsul. Ito na. Kuragan na itong tulo. Si Dato Lubay. Si Dato Lubay. Isa pa. Si Dato Padudino. Padudino. Isa pa. Si Dato Valenzuela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puro na sila dato. Karang dato, dili yung dato. Karang buwa. Puro na dato. Nakita sa Tunyo. Ako sila dire sa Pilipinas. Mga dato. Hindi wala naman ilawas. Wala naman din sila ilawas. Sato pa, ano yung napulo na mabutong napulo ka dato, mubalik yapon sila. Pinaagi dito sa sabakan sa inahan. Nga ang inahan dili kayo nga literal nga magawas. Kung dili ang inahan si Sarah. O ang amahan si Abraham. O nag-ingon nga, tumanaw kamo kang Abraham na inyong amahan o kang Sarah na nanganak ninyo. Kung sa ba, sa pigisulti dito, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sa sapa, o sa lumang sa gahong, diin kamo kaluta. Ang bato si Abraham ba? Si Abraham ang bato. Mauni karon nga mubalik ni sila mubalik. Pagbalik ano na po'y lawas. Nga aning lawas sa aning mga dato. Na mo kani ang dato puti, dato sumakwil, dato bangkaya, dato dumangsil, dato si dato dumangsul, si dato bay, si dato dumino, si dato Valenzuela. Ulang mubalik ni sila. Aron nga matungan ang napulo kabuksungay na yung nakita mao kini ang mga hari, no? Ang napulo kabuksungay na yung nakita mao kini ang mga hari. Nga mga hari sulod sa katak na kauban sa mapintas ang mananap ang Kristo na sa gobyerno na ng Kristo. Mao nga mubalik ni sila. Aron nga matungan kung malaglagon. Di ba? Aron nga matungan kung laglagon to sila. Katong ingon mga pagalaglagon, pagalaglagon, paano no? Tapa. Sunugod pinagin kalayo. Mumunto'y trabaho na napulo, mubalik na sila. Aron nga matungan dito malaglag na sila. Sa unsang pagi, adto na sa gobyerno sa Dios. Di ba? Unsay atong pamaagi nga maabot ng gobyerno sa Dios. Kung nahinungdong mo na ang gingharian sa Dios, gihatag man sa usa ka nasod. Gihatag man sa usa ka nasod. Bubalik ka dito. Aron makita nimo kung kanos ka magsugod. No? Ang tuig na 1543 na ang gingharian gihatag sa Pilipinas. Ang gingharian gihatag sa Pilipinas 1543. Ang imong dating ang sukod sa Visayas. Ang sukod sa Visayas, aron nga makita nimo kung asa ka magsugod ug lingkod kay napulo ka sungay ni Kristo,
Kinahanglan balik ka diri sa dason nga gihatagan. Di ba? Sa 1543, ang sukod sa Dios sa Misayas pila 490. Ang sukod sa Misayas pila 490. Ganun danon mo na itong diri sa Pilipinas na kumana man dito sa Israel. Ang danon na nato diri. Kung dito sa Israel na perform ito ni Jesus, no? Na perform. Nandiyan kay Jesus wa man kahari dito sa Israel, patay na siya. Kaya kung nakahari si Jesus, maglingkod siya sa trono siya ng amahan niya si David. No? Maglingkod siya sa trono siya ng amahan niya si David sa walay katapusan. Wa man siya nakahari dito, kaya patay, iyang ikuha o gihatag sa so, sa ito pa, anang 490 na amin na sura. Ano na to? Inaani ang kapituan na simana. Diba? Maganda kapituan na simana sa ito pa 70. Kaano na yung Misayas? Sa ito pa 490 na siya. 490. Ano yung 490? Ilaburit na siya. Ingat dito. Mapito kasimana. Mapito. Ato pa 49. O kan umang buha kasimana 434. O usa kasimana 7. Atong ganyan lang iingon na mapito kasimana mao tegal ibabaw sa inyong katawan sa inyong kalamsidad. Anong mapito kasi managi ka na isa sa 1543. Tubag niya sa mapito kasi managi 49 tubag. Mao nga 15 pila? 92. Aling 1592 ang mga misyonaryo na naaling ni Dominican. No? Missionary. Ano yung 50 na ito? Pagka 434, ikan na yung 50 na ito, ang service sa kanang mga semana, ano na yung Misayas? Pero kanang Misayas diba? Wala pa ni siya hindi ka na 15 na ito. Mo man ay sukod na ano na yung Misayas, yung gawas. Pila? 2026. 2026. Wala pa rin mabot na ang Misayas, na ang Kristo. Diba? Isa may kutub-anin mo. Na 2026 kung wala pa si Kristo. Ano itong panahon ng mga po? Isa may kutub-anin mo. Wala yun. Diba? Aron na mga ibalo ka nga nana si Kristo, naginutukan na kaning tuiga, 2026, re-enact siya. Ang utukan na rin, ang ingon sa word is restricted. Ang sa ingon. Inig-abot sa espiritu sa kamaturan, ini siya magatultol. Kaninyo, sa tibuok na kamaturan. Ini siya magatukan kaninyo sa tibuok ng kamaturan. O dili niya ikasulti, dili ka nato, ang iyang kawalingon, kung dili ang pagbulutan, at ang iyang madumog, mauli at iyang isulti dili ka nato. So, ano na to? Sa tanang mga magsasangyaw, usa na yun ang ginintahan yun sa Espiritu Santo. Kaya na yung lawas na nakaandam na daan. Di ba? Mao sa 2026, re-enactment na siya sa buluhaton ni Kristo o ni Juan Bautista. Sa ito pa, 2026, 7 years na lang nila. 7 years na lang niya, aron na matuman
na si Jesus muling ko sa trono siyang amahan na si David sa walay katapusan. Ano ba ito man to? O maaling 2026, imong dungagan ng pitong katuig, ang lawas na mudala anak, ang lawas na gisundan sa Diyos, aning 2023, ang lawas ani, o ang espiritu ani, ang gisundan, ang dipton sulod anang lawas, maukat to, ang universal creator. Motong amahan. Manipuyo ito ni Jesus. Kuhaon mo ning duha ka libo katoy pila 26. Dito nagsugod si Jesus. Kapamantala, nandaron kitagalan man siya og semana. Iya magpapatuod isa. Siya magpapatuod sa lingkod nga tungkol uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Pamatud ay sulod sa usa ka semana. Tubag man to 33 AD. Di ba? 33 AD. O dito sa ano? Yung sa exhortin niya. 26-29. Dili na ako magainom nininggikan sa bunga sa paras hangtod ni adtong adlaw nga ako magainom nini sa bag-o uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Ato pamibalik niya. Mao nga 2033 dinhi na siya muinom og magpikas-pikas aron kini matuman ningon siya nga ako magainom ini sa bag-o nga niya nana si lawas. Di ba? Sa 2033 mao kani ang sukod sa 490 na gobyerno sa Dios. Di ba? Kaya niyatong panahon na si Jesus wala sa patya sa 33 hari siya. Naglingkod siya sa trono siyang amahan. Niya si David. Dan karon kay wa man siya kahari dito sa Israel. Gikuha kung gihatag sa kanaso, kung giini 2023 mga kaigsunan, 33 mga kaigsunan. Dinhi ang istorya nga lamisan ni mga kaigsunan. Altar. Ano man? Muni ang inon sa Mateo 8:11. Daghan unya ang mga butikan sa silangan kasagpan kampong sa kananan labisa. Diya sa kinharian sa akong amahan. Ang mga anak sa kinharian pag-aabugon ngadto sa labawong pangitnitan. O ang mga anak labisa ni ani panahon na kampos. Hindi na tayo makita na ko ang tanang mga partakers. Di ba? Especially karon mga igsunan na ang tampungan ani ang lamisa na maugay yun na last amo ni ang tawag ito dakong panihapon sa Diyos. Dakong panihapon na sa Diyos. Anong dakong panihapon? Naalang ka ng partakers. Kaya karon kung imong masihan ay ano mga kaigsunan, gisulti sa mga magtutudlo nga nabanhaw na si Abraham. Pagbanhaw ni Abraham, una si Jesus may nagbanhaw ni Abraham. Unya ang nakikita ang among mga magtutudlo. Tato pa, siya karon ang lawas ni Jesus. Kay si Jesus may nagbanhaw ni Abraham. Unya kay ang nakikita sa pananaw ang among mga mahal magtutulong. Sakto pa, siya karon ang lawas sa Dios. Na iyang gibanhaw ang mga buhat ni Abraham. Mao nga tugawas dayon ang tulo sa asawa ni Abraham. Di ba? Si Sarah, Nana. Si Agar, Nana. Si Sephora, Nana po. Di ba? Tulo na. Nagkedipan pwede. Tingnan mas kasulatan. Ako ang Diyos ni Abraham. Ako ang Diyos ni Isaac. Ako ang Diyos ni Jacob. Dato pa sa usa ka espiritu
tulo ang lawas. Di ba? Pero, aning tulo ka lawas, mahimo ni siya usa. Di ba? Mahimo ni siya usa. Mao nga, pag human aning tulo, asawa ni Abraham, mugawas kayo si Isaac. Nga, anak ni Abraham. Nang hindi man pwede na mugawas si Isaac mo ang asawa. Mugawas kayo si Rebecca. Nang ipagawas ni Rebecca, nanganak na silang duha. Nga igsoon, nga kalawa ko yun. Mao to si Isaac o si Jacob. Nang hindi man yung mugawas yung duha mo walang inahan mo, anak si Rebecca. Ato pa, ipon mo upat na ang asawa sa Diyos. Ha? Muni ang wala makita nila, kaya pupunta na mo na yun sila. Ang Diyos ba nagkakasawa? Wala na sila makita na ang Diyos daghang mga asawa. Daghang mga asawa. Ato pila na to, upat na. Pagbasa ni ko dito ng ako. Kaya iwan ako ang Diyos ni Abraham, ako ang Diyos ni Jacob. Ano Isaac? O ang Diyos ni Jacob. Pagbasa dito ni Jacob, adunay upat asawa si Jacob. Nga ba si Raquel, si Leah, si Silpa, si Bilha. Upat na. Diba? Sa ito pa, upat plus upat, kailan di ay? 8 na. Sa ito pa, sa tinghalian sa Diyos, adunay 8 ka mga asawa na tambungan sa mga partakers sa drama sa Diyos din sa kanila. Especially si Abraham na arito, siya man. Diba? Dito sa lamisa, aning panahon na. Sa ito pa, 8 na. 8 na. Karon may manang mga partakers, naman ang atong topic karon Iglesia ni Cristo. Naa na sila. Kung sa pailain nga mo gawas, ng mga partakers na implante sa drama sa Diyos. Katoliko Romano, abin ko na sila. Kung sa pa, gitawa ko, Lutheran Church. Kung sa pa, daghan kayo. Daghan ang mga partakers na muabot. Kato na kung muabot, yung mugawa. Kaya kasi muabot niya kato na kung mugawa. Sa gingharian sa Diyos. Kaya ingon sa kasulatan. Kung sige ingon sa kasulatan, kung hindi mudawa. Bisan pinsa nga dili mudawa sa gingharian sa Diyos. Ingon sa dinawatan sa gingbata, dili makasulot. Ilabo pag-ibig sa karayo. Mo to yung sa Mateo 8:11. Muna mga kaisunan. Israel 33. Aning panahon na gobyerno sa Diyos ani. Gobyerno na sa Diyos. Mao nga gikan ani. Assignment na po nila. Mao na po nilang kaabuton. O mao na po nilang tukion. Kung kanos ang magsubod ka ng napulo ka sungay sa mapintas na mananak. Siya ang suman ako. Sa mapintas na mananak, nang muling sulod sa usap na mananak. Diba? Muni atong pabuton karon mga kaisunan. Aning inibarong sa gobyerno sa Diyos. Ani? Si Kristo naman ibalo ani kung kanos ang maglingkod ng unang sungay sa napulo. Aron nga munihili o dagdagan ng babae. Diba? Muni ang atong pabuton karon nga umaabot ng mga panahon. No? Ingon anak na mga kaisunan. Mao nga ani? Mo kini ang husay nga dili ingon nga pinastor. No? Ano yung mga kaisunan? Inaanak. So, mamuros na kay 10 minutos para prepare for the igsoon. Mga hinaon nga inyong masaktan o hatagan nga mo o gamay lang nga kaalam nagikan sa Diyos aron nga magbukod sa inyong muna kasing-kasing nga makasabot ng bulaton sa Diyos
labi na karon sa pag-establish sa ibang government organ nga magsugod diha sa usa ka nasod o kanang nasura naa diha ang balaang syudad. Inyo ang pangitaon sa tibuok kalibutan. Maabot ang panahon nga niini mukaylap sa tibuok kalibutan, no? O dili na lang ko utok sa akong tema karong butaga. Atani na po sunod semana sa Lunes. Ato na pong sayon ang mga uban ng mga husay na inyong mabati, no? So, dili na lang utog ngayong lapit sa kabuntagon. Ako di ay ang usa sa pentahan sa Kingdom of Praise na Chalcedonia, no? Chalcedony, precious stone. Ikatulong ang pentahan ka na kung igsunang sa Kingdom of Praise. Ang alam sa mga labaw ng magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Benito Buliago, salamat o mayong buntag kanatong tanan.